Patay ang duha ka army reservists human gipaarakan ang gimatuang kotse sa Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Sospek padayon pang ginapangita sa kapulisan. Ang report ni Efren Mamak. Gitapukan na ni ini mga residente kining usa ka itom nga kotse nga nakaparada sa daplin sa kadalanan sa barangay Bito, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte human gipaulanan matud pa og bala banda alas 11:10 sa buntag adlawng Domingo. Gani duha ka mga lalaking sakay niini sa front seat ang naligo na sa kaugalingong dugo ug wala nay kinabuhi gumikan sa mga igo sa bala sa pusil sa lawas. Ang maong mga biktima nag-edad og 42 anyos taga barangay Malagapa sa Cotabato City o 43 anyos nga taga Biniruan, Cotabato City. Pulos kini Army Reservists nga naka-assign sa PC Hill sa Cotabato City. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, pabiyahe matud pa ang mga biktima sa mong lugar sa diyang gipamusil kini sa mga sospek sa duol nga distansya. Hangtod nga napadulong sa kilid sa dalan ang maong sakyanan ug nabangga sa usa ka punuan sa kahoy. Ginasuta pa sa kapulisan kung kinsa ang mga sospek lakip na ang motibo niini sa pagpamusil. Sa ngayon sir, wala pa tayong malinaw na motibo. So isa pa yun sa mga subject pa rin po ng investigation natin. Ginasulayan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao nga makuha og payag ang kabanay sa mga biktima. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.